Ang word nga because, pwedeng gamiton as is. Pwede pod nga partneran og of. Kung solo lang ang because, conjunction na siya. Ang magsunod niya, subject og verb. Kung na siya kuyog nga of, because of, together, preposition na sila. Because of. Pasabot, ang magsunod niya, noun or pronoun. Sa item, ang blank space nga para butangan sa saktong porma sa because, gisundan og noun nga storm. Pasabot, ang saktong gamiton dinhi nga pangrason ang preposition nga because of. Dili sakto ang structure sa option C o option D kay ang because of dili sundan og clause or kanang subject verb nga porma.